Pero kisunan, ang sa tampo ka na itong hatagan ng pagtagan, no? Pinadaki ni sa usak ka lalaki, nga napatago ng sanggan nga. Dikyam, kinikibatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Kagsunan, ang atong singer, si Dikyam. Nagyoy tao nga makaingon kita nga murag lain paminaw no, pero makaingon lang ta ba nga bugok gyud utok bitaw. Bisag klaro na kayo nga di maayo pero ilag yung buhaton. Mao ni akong problema taon. Pero aron inyo yung masabtan kung unsa ni akong sugilano no. Inanion ako pagsugod ang tanan ha. Ay man tong akong kopya ni. Dadiray. Mao ni akong katahon kining bulag, bungi og bungol larga. Madilim kayo ang paningin, ang mata murag julin. Nagasiga, nagasinaw, nagapula daw Dracula. Abi batu kaibigan, kagalain nga planeta. Pagsusi ko na kung kinsa, ay ang bayot di ay sa iskina. Midali ko pagpauli, adulong sa amua. May nakita akong dalaga, maanyag daw si Catriona. Ako siya ang gisangpit, ug akong gipangutana. Pantograng way tingog-tingog, kay ang bungol di ang di kadungog. Di malas good way swerte ang akong paglakwatsa. Napahiya ako sa babaeng nainkwentro ko. Mili ko sa iskina, apan ako nahingangha. Wow, siksing nga babay daw si Marian Rivera. Bubo man kaya ako di batas ang gamay. Lain kay paminaw na bro taga-ungo nga nag-istorya. Kani. Akong ibirig-birigan aron sa gugmasumbungan. Nakaingon akong swerte na ni akong makonsumo. May katawa siya og ako dayong gipangutana. Pagduol ko na kung kinsa ay ang amang ako sugmukanta. Bayot silang bungol amang ang akong nahisgutan. Apan nalipay ko sa akong nasaksihan. Waknit kamang di kadungo, usahay magkanguhal. Apan sila gayong tanan, akong kaibigan. Woo! Nawa ako. Ay, day! Masa itong limonsito nga itong gipalit, wala lagi diri. Anong saon taon ta? Ako itong isutas na ilunbag taon? Sure. Lagi. No, wag ka ito mahabilin dong. Uy, ano ba ha? Pag sugod na ko ining mga karne, gihabwa ko to. Kaya giuna na kong sudang, kanang gisud ako sa bagba ang karne, bagiuna na ako. Unya, gipaibabaw to na ako. Yeah? Ala, uy, gipaibabaw mong na kong karne, nasud, baka to na kong balik, no? Bili na to, day. Sus. Nasa ginag nahabilin to, puso na to tindira. Suki na babito to na to, bitaw. Hanya, usahan na ako, balikon na to na ko, Ay nalang, uy, wala tayo oras. Pagpalit talaga yung sito dias dool. Sige na, kaya hinahinay na nag-andap ang mga gamitunon, uy. Kinahalang makaluto tag sayo, kaya nga itong mga suki. Sayo ka, ayaw manganhi. Sige, mga andap na ko, day. Nakail mo sito di anak? Ay, oo, naakaayo. Sa may imo, kanang aslom o dili aslom? Nyawars na. Biday. Nari ba sito di aslom lang? Oh, naakayo, kanang ginamit. Abo. Piso ang buo kanang akong limonsito, dikyam. Okay, sige, larga. Tagmay ko skwit akbok. Jaradex. Salamat. Way pakapindi anang. Ay oy, tulog ka buok dahon. Buhot sa ito'y bida sa limo na. Pwede kyam. Bago nang namuyod yatapad sa inyo. Magkuting na kayo, wak mo naghapon. Ano mo di? Mura kwarta, tingali na, no? Bida sa limo na ngayon. Ano siya ba akong kwartahan na sila? Kita rin kasi naghan lang kwarta? Wa noon, pero naaman sila sakyanan. Sakyanan, dato din na. Oo, uy.
Sa una gani ug naamoy kuan kanang Petromax sa inyo, kamo nay dato sa inyong lugar. Ano niya kinutang na, be? Madato rin mo utang na. Ha? Kana kay nangutang na aw sa atong pakwartahan kay maka-afford magbayad sa auto bisag data-data. Ano daan mo lang auto nang? Kayo dato pa sila, mangita sila kadang apartment nga mahalon kayo. O dili sa magwanta ng puyo nga bahay nga tapat sa amo. O na ha? Wa gyud na parking nga diha. Ngano kagwanta man sila din ha? Naam sila sa kanan, be? O basig magpalit mo na sila parkingan. Ay, klaro ni mo. Ato na ko na bay. Dikyam. Ingnan niya si Kuantang imong silingan do. Nabi daghang baligya dire. Kompleto mi dire Dikyam, ha? Hindi, tiplahan mo yung marinate, ha? Limonsito na likuwang anak. Butangin na limonsito. Natanong mga lamas, ha? Unsa man? Ang mga lamas na datan na, limonsito gani. Ipang-ad-ad ko na lang tanan. Ikaw na'y bahala diag luto ha. Kay magplaster ko nga rin sa mga lamisa sa gawas o mga butanganan sa mga sudan ha. Okay, sige day. Wala problema. Ay, unsa naman yung sakyan sa among silingan. Ay, lapas naman sa among pwesto. Ay, maglisod na may butanganan sa mga lamisa. Saan sa din tawhana? Umay huna-huna. Ako ipaingon ni Dikyam. May nang sila'y mag-istorya. Uy. Ay, may gawas ang tag-iya. Ay, ako na rin makikistorya. Ako doolon, be. Sir? Excuse me, sir. Sa problema mo? Kamu rin ba kung namuyo din ni sir? Yes, nga no bantam. Ako dahil si Susan, sir. Silingan na tagipuyan. Inyo din na bahay niya? Oo. Kining sir, muhangyo lang unta ko ba? Ha? Kapag ko pa natusilingan, muhangyo ka? Palaman tayo mong huwaman? Pugiro ba nang hinampak? Uy, manghuwam ka kwarta, palaman unta. Ay, dili sir, oy. Dili kwarta akong ihangyo. Sama di ay, pastilan. Abay na ko manghuwam ka kwarta na kain. May banan na gyud kwarta dire sa kumpitaka nga, nagrumble na ni dire. Ang tagtag sa 1,000 ug ang tag 500. Sir, di ko manghuwam og kwarta, sir, oy. Wa ko maano na ng cash. Credit card og cheque ang maguning ako diri. Nya kasagaran akong gamiton GCash. Pero sige lang, di na importante ka nang ang ako rang tuyo, ang akong ihangyo nimo sir ba nga. Kanang imong sakyanan, pwede i-abante dito gamay kay nakalapas na manggug ka sir. Ang lubot sa imong sakyanan na diri sa among tugkaran. Unya ka nang magbutang ra ba kog mga lamisa diri kay magtinda magud big mga sudan sir. Mao nga pwede sir i-abante og gamay. Recorded by X Thunder Gaming. Bugo man ang tabagha. Uy, giinang i-abanti gamay. Gamay lang sa giabanti. Taraw. Sir. Kuan sir. Uy. Wa man lang maminaw nga akong gitawag. Wala ko sugsud ila. Ay. Murag lain ni da kung ingon ini ang gipakitang kinaiya. Day. Unsa man? Plaster ng mga lamisa? Ha? Mga butangan na to sudan? Naglagot ko Dikyam. Sige ko nimo. Sulti? Sige ko nimo. Ha? May kainit ang daan kumuko kainit kayo. Kisay ko nimo. Ilom, uy, kada ko mo ba? Si paghambog anang iyang kumo nga mas dako pang binangkal ni ng salumik. Ano unsa man kita buhang ha? Unsa magyo hinungdan? Ay kanang bag-o na tong silingan, kanahan kayong dako. Ito bangon ako. Ngano man! Ngano! Uy! Iyang gisakyan. Ang gisakyanan kay parking. Tanawag asa na dapit. Awa. Milapas na ganina, naabot na dire. Akong gihangyo nga iabante og gamay kay nalapas diri sa ato ang iyang sakyanan. Giabante sa gituod, pero tiya sa gyung gamay murag usak dangaw ra. Oy. Nya akong giingnan nga hoy, abante pa. Awa naman nanaog siyang sakyanan, nilahos og sud sila. Bisag nakadungog sa kong gisulti, nagpabungol-bungol hinong kanahan. Ay, manibet! Ay, hindi! Nasud sila. Di ay, ang dugaya, rabanan kung nakakulatang tao. Ay, bitaw. Sus, katapusan ako kulata sa damgo na ko. Gitabangan kong limak mo. Sila? 5. 5. Nya, tumba. Tumba! Ang 5? Ako. Karaan na kaya. Ay,
Sige lang, uy. Di pa ganyan nila yabanti o gamay. Unya, makapaninda na ta. Aw, ana, nagid mahitabo nga, muulbo na ang World War IV. Ay, bugot si Toy. Ako giluto din pagkakidot. Dahil ba may kanon dilibi? Dahil may kanon dilibi? Doha. Kiam, duha ka kanon, Kiam. Day, nay, humba. Naa, imong paborito. Humba ko, abi. Nya, duha ka maisa. Nay, kinupusan ni mo? Ay, naa, gihapon. Mawa, bagod na. Mao ko na itong pambato, good. Kanabi, kinupusan ni mo. Kagubkob ka na. Kagubkob? Usa ako. Sabaw, di ka? Pakipini sa sabaw ni mo. Sigurado. Okay. Nam gani uban diha, sabaw ra isuwa, palit ra kanon. Libre mang sabaw. Okay. Kadiyot sa Choy ha, order is coming. Nagkadaghan ang among mga suki taon kasagaran nga mga taxi driver gyud. Dito kini akong amigo subay Brian nga taga Kanlaon. Unya, dihay usa ka udto nga pertin daghana ngaon. Nagkapuliki ko taon akong asawa taon sa mga customer. Unya, Sokli. Kisa mo itong tag-iyan ni Usak Libo? Imo? Pila sa'y kuhaon, ani? Sige. Kadiyot sa, ha? Sa badang driver, oy, aso ka sa kenan, pagkala, oy. Ang gawin ni Rivera. Bawsang na yung Audrey siyang luyo sa sakinan. Napabugay no kaso. Ang gaw. Oy, abante na, oy. Inahak na sa kenan na, ay, abante. Ay, daghang nangaon dire, abante. pila kita rong adlaw day. Pila Kung ka na. dako rundong, ikumpara nimo sa mga nangaging mga adlaw. No ba? Daghang kay gilamias imong humba dong, uy. Aw. Sa imong kinupusan sad. Kusog kang kinupusan gyud. Unyang imo sang paklay, horot dayon ka. Kanang kutsukig hali di mo atong klaruhon og daghanon na natong luto lamiod gyud na nato. Ang kadtong hinay kayo, gamay ra galin, gamay ra lutuon day sayang man kayo di ba? Di man sad masayang gud kay kita ra man sa mga on sa sobra. Sa noon magtambok-tambok taron. Pero dong naglagot ikaw ganina ang silingan nato nga may sakyanan nga kabungkagon. Ano man? Pero ting lagot as mga nangaon. Kay naa man sila sa luyo sakyanan. Uya. Hala ni paandar mo ka ng pagwang siyan sakyanan. Uya. Pero ti ito mas aso nga gibugas yan sakyanan. Daghang kay nangaon sa luyo. Sus, mayroon bagig humot porte baho ah. Uya unsa man? Unsa man ni tabo ha? Unsa naman lang? Ay puti sukuas mga nangaon. Pero kay bago kag unsa, ni pasutoy mandayon siyan sakyanan. Pagkapiragaba ni tawhana pa. Mao lagi kaayo. Kay ugwa pa kapadagan ambot lang may tsura ba kang naong atong driver. Kailan ka nang silingan na to? Singanan na? Kuan ka nang unsa magitoy surge man tingalingan anang tawhana. Surge ha? Dili ka na Surge Asur ha? Surge ha? Surge? Di sa Rio din ako. Di mo good. Dikiam. Ya di koy da ito. Ay dahil. May dahil ito. Uy, nga nang utana makakinsa na katong silingan ha. Nga nang utana pa. Sultihan niya ka nang gusto ko heart to heart talk ba? Heart to heart talk? Oo. Muna gibuhatin nyo sa una ni Ari to ni Muslitoy, di ba? Oh. Pero unsa may naitapos inyong heart to heart talk, nagsukbagay man. Asa mang heart to heart talk ninyo adto? Nga nawa man, ang heart to heart talk nahimong heart attack. Ito sa akin to ako Kalit mo sa pag-isog. Nya, high blood ay. Bida di resulta. It-take siya. Mao na di ha. May gani kay wa ka mapriso adto. Priso pa ka. Na. Asa man sa ko maglangay, magminyo ko kusab. Susaday. Recorded by X Thunder Gaming. Day, luto ng tanan ha. Unya, dila ko ni mo tabangan diri. Og nay mo palit. Nya nasa mo bayad. Duha ra itaw nigbukoy. Si Tara di na madana mo. Di na Lagi tao ko sa daghan tao kay buhay sa kugriyot. Bantay ha. Okay ra og gamay ra mamalit kay dara namo. Unya og daghan na. Lablag tigpa ni udto. Di masayon uy. Lagi. Sige. Nara ko tuyo.
Ay, Chini, pagkawa na ko ito sa Manoy Dikiam ni mo, dahil hanggang namalit, day. Imo ni. Kiniki, imo ki. Ikaw sa imo, kani pansit. Nabila makanon, ani, kadiyot sa, ha. Lagi, hinahinay lang, makakaon lagi tanan lagi. Kani, kasi itong nerder kanon, duha. Sige, daraw. Palihog ko. Ay, nanasa din tabaghak, ay. Pero din na siya kalapas sa parking, kaya ako na magbutang agbabag. Gara, kag-ayuhon ka, bahala ka diha. Soft drinks, day, kani, kinsa ni order og soft drinks. Day, palihog ko, day, tagais ang soft drinks, day. Kamang uban, huwat lang sa ha. Huwag may bakanting lingkuranan. Banog-banog lang ka diyot. Banog na ning uban, huwag nagkaon. Uy. Ay, unsa ba na ay? Nanasa ding animal ay. Wisit, gibo siya. Hoy! Bastos ka mang dako! Pagdako ko na! Pamaw ay! Magkagay kaso dire! Nay na nga una, unsa man ka? Sibuti pa di. Nay na nga niya. Ha? Sa may labot na ko kung mga una sila diha, ha? Nay! Say labot di ay? Hibaw na siya. Ikaw ba na hibaw na kag nay na nga on? Pabugwa po hinong kagmaayoan ng imo sakyanan diha. Awan, namiya na lang ubang mga customer. Bida, abusaduhan mo, Partoy. Unsa man isa? Hoy. Unsa man kuno isa na ko? Nagparking ra man ko dire sa akong sakyanan. Nganong imo magipabulhutan og maayos aso? Tan-awa na lakaw ng mga customer. Wa ko labot og mausan ni mga customer, ha? Basta kay ako nagparking ra ko dire sa akong sakyanan, dilis ing tukra. Nagparking ako. Ikaw bagibuangan man ka na mo. Dito. Ay, igo ka. Ha? Sukol ka? Ha? Sukol ka! Wa ko kagwanta siyang tinubagan lagi taon. Nainit ko maayo, mahinungdan nga nakulutahan yun ako. Hiwi kong baba. Karon, may bahan mo ng ikiha ko. Sa among bahin sad, pwede ba na mo siyang ikiha tungod sa iyang gibuhat nga pabulo siyang asos tabutso nga purting ituma ha? O sa bagay, among buhaton na ni Bam, Ate Pres, palihog eh, tabagin ninyo. Kay, ni gamay na mong customer, wala kayo nangaon sa sudan taon, kay sige, paaso ni siya ang tabutso nga grabe kayo. Usahan ko kami musultihon, Ate Pres, Bam, Dikiam. Ang sender na ito karoon at lawa doon yan. Si Dudong Dikiam, Ate Pres. Dikiam. Kanis Dudong Dikiam. Dami ba ng Dikiam? Dikiam, Kikiam. Kikiam. Di ba Dikiam? Kikiam. Kikiam. Itong murag tamis. Aslum. Kikiam. Kikiam din. Sa mga Chinese nga pagkaon. Mau na. Nya kanis Dikiam, Ate Pres. Lami sa niya kay nindam sa pagkaon bayo sa niya maluto, Ate Pres. Aron na ini puyo sa ilang silingan. Bagong nag-abang niya, dili sa ingon nga, nadaway sa Kikiam, kadang ko, Kikiam, Dikiam, kuan kadang, gubaon siguro sa kyanan natin polis, pero iyong gitu yun, at polis dagan mga pabulutan man niyan sa kyanan niya, ang asos tabutso. Ang asos tabutso, ato pa daw sa mga tao. Nalay mo, di ba na maayo? Pwede mo sa makiham siguro ang natin. Mahingos ni mo ang kanang asod, ba't di pa nadaot? Grabe ba kayo na? Bam, sabi ba sulti nito ani Ate Pres, pabasa sa nababina, Bam, sabi basa na to. Aduna kayo yung mga tao nga, bisan og dili kayo dato pero mga mapahitas-on. Doon naman sa mga dato kayo, ako nakaamom kong dato dito sa Manila. Kung ganugo, magbutang yung pamalihog. Bitaw. Pananglitan ang akong amo dito, makita siya nga, nagkaon ko niya, gusto siya papalit og supring, o sa iyang palit. Palit supring. Wala siya nga, pagkatapos mo kumain, pakabilian ng muana. Mamaliw pa kayo. Hindi, gusto. Yusa, arito sa Matthew 23 verse 12, ang magpataas ay ang kagalingon ipaubos, ug ang magpaubos ipataas. So, kaning ingon ani mukiha man gani siya. Ato ba na? Og kamo ba mo mukiha, pero siya gyud mo mukiha siya ato ba nga. Aron ikabuti to sa barangay, masirmunan siya sa kapitan. Nya kadang bago pa siyang nagpuyo ang napitan. Bago na abang. Naghaud-haud na. Unsa ba siya? Dili sad maayo kinahaw. Di wa ka di siya masuya, Ate Pres. Kay matod pa ni Atty. Rupil na agyud nato ang crab mentality bitaw. Kadang masuya ba sa imong isig katao ba nga musakam dagan. Dagan kay mga kuan. No na pod na. Tingali. Tingali nasuya ni siya mo nang iyay hadaghan kay tao. Bago pa niya. Dili siya magina. Di maayo. Bago pa kang sakto na kang Dikiam, Ate Pres nga iyang kulata hiwi ko ba mao ba? Og kulata niya. Dato man siya gulyat ang iya lang tingali ang pagkamaldito lang iti niya. Dili
kung dato siya, Dili dato ba? Ug dato siya nindot sa sakyanan. Mao bitaw giingong kikiam. Tao dikiam. mo ato siya ka ng mga Subdivision ba? Subdivision. Kung dato, kaya dili anang... Ano ka dapin-dapin? Okay ka parkingan sa kaskena na naras karsada. Bulutan begini mo. Nakapalit tayo sa kanang nga, kadang sekanhan baron. Hindi mo siya nagrambol ko lang yung taglinibo. Tulubid 5 ati ko ba? Naaba di ay? Anong mga karangan kay taxi ati Pres ba? Tulubid 5 naman na. Nagrambol ko yung mga linibo, tag 500. Nagrambol? Mao nagrambol siyang dikiam. Kulatay nung siya. siya. Mas mayong mong kihas siya, dikiam. Aron magkatubang mo, mahibawa niya, asa ko ito yung limitation. Tingali sa naamay ko ang ati Pres na kung magpaandar sa kanan ba, magpabulot yung baso kay labi naglugay mo andar. Oh, pero... Na maingon anak, sad. Dili, biyak po nun, biyak na. Dili na, og sakto pa siya bam, dili niya tubang ang tambutso sa nangaon, mga tao sa tindahan nilang dikyam. Italik ko niya pagguan ang makina na sa tubangan tambutso aris bikas. So dili kayo maso ang kuan ang mga pero di ba lan aris bikas. Una ka mata kuan kana bitong sa na uy di ba gina ka sa kanan parehistro ka di ba naamay kuan gulyat kana emission ba kanang inana. Bito ati Presyo. Naama na. Dili man na duwaton kun. Di man ma-register mo sa basta dili ka pasar sa emission nga kuan. Bito logi paagi mo kanang emission niya. Wa na. Siguro wala emission man mag-inspect. Check ang imuhang makina sa kinan. Puti pa ba ang aso sa imong tambutso? Kaya di ba na may aso nga makasunod ka pertigo. Kargado ra ba ang aso kay ati Presyo ng mga diesel? Grabe gyud kana. Kaya ko mga di pa siruan na to. Di ay. Ang mga kuat, bawit ang uban, gipag-waste out na kay tungod sa kaaso, gipangwagtang na, kay grabe kinong kadaot. Pollution gud na. Dulo ka nakita ng nga klase sa tambutso, na itambutso ba sa gara mo ra nagtubo nga lingin, na yung lagi ka ng lapad. Asa na maayo ana. Nindot depende na basta ang guwa nga aso dili itong. Kada mga okay rabi sa isa tambutso. Design na lang guna nga lapad kay para inigandad brum ana ba. Pero ang kanang lignin ko nagandar kay ano man. Di ka sa nakakita kong tubo pero di ako laguta. Bisa ko sa akong global di mo aso. Pero sige. Mabati. Ako naman agad dito naman, no? Kaya ko ang puzzle.